Guys, hello guys, nami diri gatapok yung taon min tanan. Mga bata nung snack mig apple. Na hello, paghilo sa mami. Kaway kaway. Kaway kaway, naman dyan. Hello. Mga bata akong gipatapok dire kay wami mga kwartas. Nangutang mig apple ay. Dakuha na ako babayaran ug kani. Tapok taon mi dire. Dako kay kung mabarian guys kay ngano nangutang taon ko guys kay sa ko kwartaon saon nako mangutang tag pagkaon para makakaon ang ato ani asa ti kabayan ay kaon kay ko gapol no? Ang Ginoo maluoy man na ako sa mangita sa kog pagi sa makakwarta pud ko nga nara ko sa balay pinaagi sa akong bana nga ang akong bana masahiro siya sad mo bayad sa utang mga pagkaon bata hindi na masuko kay kaon man hoy di mo laag ha narata diri ari rata diri. Thank you for watching. Bye. Heart. Yawa ko anak ko.